Hubo, buta ug makauulaw. Mao kini ang atong kahimtang sa katapusang iglesia sa Laodicea. Sumala sa Revelation 3:17 and 18. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ako si Darex Blue Villamor. Pangutana, unsa ang hulagway o description sa bakak nga mga apostoles? Tubag, si Pablo naghisgot og bakak nga mga apostoles. Ang 2 Corinthians 11 verse 13 nagahisgot mahitungod ni ini ug nagaingon kay ang bakak nga mga apostoles malimbungon nga mga trabahante, ilang gitransforma ilang kaugalingon nga apostoles ni Kristo. Ug dili ikatingala kay si Satanas mismo nagtransforma sa iyang kaugalingon ug anghel sa kahayag. Busa pinaagi sa sumala nga butang kini nga mga ministro matransforma usab nga ministro sa pagkamatarong. Kansang katapusan magatukma sa ilang binuhatan. Tungod ni ini nga paglimbong ang Hebrehanon 3:13 nagaingon, magtinambagay mo sa isag-isa kada adlaw samtang karon padaan, basin ug naa usa ka ninyo magmagahi pinaagi sa pagkamalimbungon sa sala. Leksyon nga makatunan, dili nato ipaggahi ang atong kasing-kasing pinaagi sa pagpakasala. Hinuon, maminaw ta kanunay sa pulong sa Dios aron malikay ta sa pagpakasala. Pangutana, unsa ang sala? Tubag, ang sala mao ang paglapas sa kasuguan. 1 John 3:4-6. Ang pulo kasugo sa Dios makita kini sa Exodus 20:3-17 ug Deuteronomy 5:7-21. Ato na lang kining basahon sa atong Biblia. Ang tawo naghimo usab sa iyang pulo kasugo. Gitagna na ni propeta Daniel sa Daniel 7 verse 25 nga iyang pagausbon ang mga panahon ug mga balaod. Duay version. I am the Lord thy God, thou shalt not have strange gods before me. Kaduha, thou shalt not take the name of the Lord thy God in vain. Ikatulo, remember thou keep holy the Sabbath day. Ikaupat, honor thy father and thy mother. Ikalima, thou shalt not kill. Ikaunom, thou shalt not commit adultery. Ikapito, thou shalt not steal. Ikawalo, thou shalt not bear false witness against thy neighbors. Ikasiyam, thou shalt not covet thy neighbor's wife. Ikapulo, thou shalt not covet thy neighbor's goods. Such as Canaans and Germans in English. The two vernacular catechisms here quoted and many more like them. Sukad sa sinugdan sa dakong away tali kang Kristo ug kang Satanas. Maugayod ang tinguha ni Satanas nga pagagun ubon ug gubaon ang balaod sa Dios. Bisan siya gihulog o gitambog pagawa sa langit, iya kining gipadayon dinhi sa yuta aron malimbungan ang mga tao ug maghatod kanila sa paglapas sa balaod sa Dios. Ang tao nga mulapas sa bisan usa niini, siya malapason sa tanan. James 2 verse 10. Pangutana, aduna ba'y mga tao nga magsulti perverse, contrary, or binaliktad nga mga pulong? Tubag, oo. Sa Buhat 20 verse 29-30, si Pablo nagaingon nga sa iyang pagtalikod adunay mga lubo nga musulod kauban kaninyo ug adunay mubarog nga mga tawo magsulti ug binaliktad nga mga butang. Binali nga mga butang paglalis ug panagbingkil sa mga tawo nga korap ang hunahuna, walay kamatuoran, abi nila nga ginansya ang pagkamatarong, pagpalayo ni ana nga mga tao. 1 Timothy 6 verse 5. Ang pagpakamatarong nga gihisgutan dinhi mao ang pagpakamatarong nga iya sa tawo. Leksyon nga atong makatunan, dili nato balihon ang mga pulong nga nasulat sa Biblia. Dili Dios nga anak ang binali pagkaistorya. Hinuon anak sa Dios. Sumala sa giingon sa John 3 verse 16, Luke 1 verse 35, 3:38, Psalm 2 verse 7, 1 John 5 verse 20, John 1 verse 14, 20 verse 21, John 1:18, Matthew 14 verse 33 ug Galatians 2 verse 20. Dili Dios nga espiritu
nga binali pagkaistorya. Hinuon espiritu sa Dios, espiritu sa Ginoo o iyang espiritu sumala sa 2 Corinthians 3 verse 17, Romans 3 verse 10 to 14, 1 Corinthians 12 1 to 11, 3:16 to 17, 2:10 to 11, John 4 verse 24, Ephesians 3:16 to 17, 4 verse 30, Genesis 1 verse 2 ug Judges 3:10 to 14. Si Satanas sa dihang iyang gigunob o gidaot ang langit nung balaod, iyang gipang baliskad ang doktrina sa Biblia ug ang binaliskad nga mali nga pagtuo nasunod sa nilibo ka mga tao nga nag-angkon nga sila tumutuo sa Dios. Ang katapusang pakig-away tali sa kamatuoran ug bakak or truth and error mao ang final nga pakigbugno mahitungod sa balaod sa Dios. Pakig-away tali sa balaod sa tawo ug balaod ni Jehova, tali sa relihiyon sa Biblia ug ang relihiyon sa hinimo-himo nga tradisyon ug gipakawalay epekto ang pulong sa Dios pinaagi sa tradisyon. Mark 7 verse 9 and 13. Ang nahaunang balaod sa Dios nagaingon nga dili ka magbaton og laing mga Dios sa atubangan ko. Exodus 20 verse 3. Kay walay lain Dios gawas kanako. Isaiah 45 verse 5 and 6. Sa wala pa ko walay Dios nga napurma ug walay lain human kanako. Isaiah 43 verse 10. Leksyon nga atong makatunan, atong tuuhan nga usa lang ang Dios. Dili duha, tulo, upat o daghan pang mga Dios-Dios. Kini nga usa ka Dios naay anak o gitawag kini nga anak sa Dios. Ang espiritu gitawag og espiritu sa Dios. Dili baliktaron nga Dios nga espiritu. Pangutana, ang Dios ba species? Ang tubag, dili. Unsa ang kahulugan sa species? Sa biology, kini nagkahulugan og grupo nga buhing mga organismo nagakonsist og pareha nga mga individuals capable of exchanging genes or interbreeding. Ang simple nga pangutana mao nga, naga-exchange ba og genes ang Dios o kaha naga-interbreeding ba ang Dios? Wala. Tungod niini dili matawag nga species ang pagkabalaan sa Dios. Ang Dios eternal, Deuteronomy 33, ug ang eternal nagkahulugan ug walay sinugdanan ug walay katapusan. Sa ato pa wala na tawo ang Dios. Tungod niini dili muhaom nga tawagon og species ang Dios. Ang Mark 12 verse 32, Romans 3 verse 30 ug James 2 verse 19 nagasulti nga usa lang ang Dios sa balaod ug sa testimonya. Kung sila wala nagasulti sumala sa kini nga pulong kana tungod kay walay kahayag dinha kanila. Isaiah 8 verse 20 to 22. Pangutana, unsay gisulti sa Biblia mahitungod sa putli ug wala mamansahi nga relihiyon? Ang tubag, ang James 1 verse 27 nagaingon nga ang putli ug wala mamansahi nga relihiyon atubangan sa Dios nga Amahan. Mao kini nga magduaw sa walay mga amahan ug mga balo sa ilang kaguol ug nga magbantay sa ilang kaugalingon nga dili mamansahan sa kalibutan. Daghang mga nag-angkon nga kandidato sa langit apan gusto pa mo apil sa agenda sa bag-ong order sa kalibutan. Ilang gilimod ang mga doktrina sa Biblia nga mao ang haligi sa Kristohanong pagtuo ug iniktungha sa mini nga Kristo ug mini nga mga propeta mailad bisan ang mga pinili. Mateo 24 verse 24. Kung dili kita magmatngon sa atong pagkapinili, basin kita mailad usab. Atong paninguhaon nga dili kita mailad. Pangutana, unsa ang gitagna sa Daniel 7 verse 25? Tubag, ug siya mosulti og dagkong mga pulong batok sa halangdong uyamot ug pagaluyahon ang mga balaan sa halangdong uyamot.
ug magahuna-huna sa pag-usab sa mga panahon ug mga balaod. Nahaunang bahin sa Daniel 7 verse 25. Linibo ang nagpagarbo sa ilang kaugalingon, sa ilang kaalam, ug nagahuna-huna nga nausab na ug gipangilisda na ang nahusulat sa Biblia. Daghang mga magtutudlo nagatudlo sa ilang estudyante nga ang balaod sa Dios nausab na, ug katong nagatuman pa gihapon sa karaang nasulat sa balaod sa Dios, angayan pakaulawan o paggayaga-yagaan. Kini gisulti na daan sa Biblia nga sa katapusang panahon adunay mutungha nga mga scoffers o mga yaga-yagaon. 2 Peter 3 verse 3. Ang pagbalik sa anak sa Dios sama sa kapanahunan ni Noe, Mateo 24 verse 37. Ug tungod sa conspiracy theory, gamay lang ang nakasulod sa arka. Susama sa kapanahunan kaniadto, ang katawhan sa kalibutan dili mosulod sa arka kay mahadlok ibuli, ibas ug pagayaga-yagaan. Ang 2 Peter 3 verse 3 to 4 nagapadayon pag-ingon nga ang mga yaga-yagaon magalakaw sumala sa ilang kaugalingong kagustuhan ug magasulti nga ang tanang butang magapadayon lamang gihapon. Busa sa panahon ni Noah, gamay lang ang nakasulod sa arka. Gumikan sa mga yaga-yagaon. Leksyon nga atong makatunan. Number 1, andam ba ikaw magpailalom sa putli ug wala mamansahe nga relihiyon sumala sa James 1 verse 27 nga dili mag-apil-apil sa kalihukan o agenda sa bag-ong order sa kalibutan? Ikaduha, andam ba ikaw ibuli o ibas paggayaga-iyagaan ug ihagbong sa sinagoga sumala sa Mateo 10 verse 17 tungod sa imong pagbarog sa kamatuoran nga nasulat sa Biblia? Ikatulo, andam ba ikaw magpasakop sa gamay nga panon? Luke 12 verse 32 to 34 nga naningkamot mukupot sa kamatuoran aron dili maapil sa hubo, makauulaw, init-init o bugnaw-bugnaw nga kahimtang sa katapusang Laodicean Church. Ikaw ang mutubag ang kaluwasan personal nga desisyon. Pangutana, unsa ang ipasabot sa Revelation 13? Ang tubag, ug ako nagtindog sa balas sa dagat ug nakita ang mananap nga mapintas. Nagagula gikan sa dagat nga adunay 7 ka mga ulo ug pulo ka mga sungay. Ug sa iyang mga sungay, pulo ka mga korona, ug sa iyang mga ulo, ang ngalan sa pagpasipala, verse 1. Ug ang mananap nga mapintas, nga akong nakita, gihatag sa dragon kaniya, ang iyang gahom, ang iyang lingkuranan, ug dakong autoridad, sa verse 2. Ug ang tibuok kalibutan, nahanga sa mananap nga mapintas, sa verse 3. Ug siya gisimba sa tanan, nagpuyo sa yuta katong mga tao nga ang ilang mga pangalan wala nasulat sa libro sa Kordero nga napatay sukad sa paglalang sa kalibutan. Verse 8, sa Mark 7, 3-1, nahitabo ang kausaban sa igpapahulay isip adlaw sa pagsimba. Gikan sa orihinal nga Sabado ngadto sa gipuli nga Domingo, ang Romano nga emperador nga si Constantine I nag-isyu og kasuguan nga ang tanan Kristiyanos magsugod og simba sa adlawng Domingo isip adlaw nga igpapahulay inay sa orihinal nga Sabado. Dinhi nga bahin natuman ang gitagna sa Daniel 7 verse 25 nga pagausbon ang mga panahon ug mga balaod. Magapadayon ang Revelation 13 sa pag-ingon nga siya mananap nga mapintas nga iyang ipatuman sa tanan. Magagmay, madagko, madato, mapobre, may kagawasan o wala nga makadawat ug marka sa ilang tuong kamot ug sa ilang agtang. Verse 16, ug nga walay tawo makapalit o makabaligya apan kadto lamang ang naay marka o ngalan sa mananap nga mapintas o ang numero sa iyang ngalan, sa verse 17. Dinhi nga bersikulo klaro nga ang marka sa mananap nga mapintas may kalabutan sa pagpalit ug sa pagbaligya.
Kung kita magpatatak sa atong kamot ug sa atong agtang, sumala sa agenda sa mananap nga mapintas aron kita makapadayon sa pagbaligya ug pagpalit, makapadayon sa pag-eskwela, sa pagnegosyo ug uban pa nga nag-require og marka sa kamot ug sa agtang. Nan kita klaro nga nag-apil-apil sa marka sa mananap nga mapintas. Leksyon nga ato makatunan. Number 1, andam ba kita nga dili musimba sa mananap nga mapintas? Aron ang atong ngalan masulat sa libro sa Kordero sa Dios? Kaduha, andam ba kita nga dili magpamarka sa atong kamot ug atong agtang? Walay sapayan kung dili na ta makapalit ug dili na ta makabaligya. Kita personal ang mutubag. Pangutana, unsa ang atong makatunan sa Revelation 16 verse 15? Ang tubag, bulahan ang nagabantay ug bulahan ang nagatipig sa iyang sapot. Tan-awa ako, muabot sama sa kawatan. Bulahan ang nagabantay ug nagatipig sa iyang sapot. Basig siya magalakaw nga hubo ug ilang makita ang iyang kaulawan. Revelation 16 verse 15. Unsa kining sapot o garment? Mao kini ang sapot sa kaluwasan nga gitabon kanato nga iyang kupo sa pagkabalaan. Isaiah 61 verse 10. Ang kupo o robe dili ni nato makuha gikan sa atong simbahan. Kini nga kupo makaplagan lang sa Dios. Ang Dios gusto nga suluban kita ug sanina sa kaluwasan ug tabunan kita sa kupo sa pagkamatarong. Unsa kining maggalakaw nga hubo ug ilang makita ang kaulawan? Ang Laodicea, miserable, pobre, buta ug hubo. Revelation 3 verse 17. Ang mensahe dili kini ato nga mensahe, apan mensahe kini sa Dios. Ang Ginoo naggamit sa pulong sapot o raiment sa figurative sense. Ang sapot para sa lawas, ang pagkamatarong para sa kalag. Samtang ang sapot magatabon sa lawas sa tawo, ang pagkamatarong magatabon sa kalag. Unsa ang ipasabot nga moabot si Kristo sama sa kawatan? 1 Thessalonians 5 verse 2 and 3. Nagaingon, hibaloi nga ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kawatan sa kagabhion. Verse 2. Kaysa dihang sila moingon, peace and safety, kalit nga kalaglagan ang moabot kanila sama sa babae nga nagbati. Sa dili pa manganak, dili sila makaiskapo. Daniel 8:23 to 25. Nagtagna na daan kaniadto nga sa katapusang panahon mubarog ang bangis nga hari sa verse 23 ug kahibulungan ang iyang paglaglag sa gamhanan ug balaang mga katawhan. Verse 24. Ug pinaagi sa kalinaw iyang pagalaglagon ang kadaghanan. Verse 25. Leksyon nga atong makatunan. Number 1, andam ba atong kaugalingon sa panahon nga dili na ta makabaligya o makapalit tungod kay dili ta mo apil sa peace and safety nga gitanyag sa kalibutan? Ikaduha, andam ba atong kaugalingon mudawat sa kupo sa iyang pagkabalaan? Isaiah 61 verse 10. Aron matabunan atong pagkahubo ug makauulaw nga kahimtang? Ikatulo, andam ba atong kaugalingon mudawat sa kamatuoran nga kinahanglan ang atong pagsimba ug pagpahulay sa adlaw nga Sabado, magsugod sa pagsalop sa adlawng Biyernes ug mahuman sa pagsalop sa adlawng Sabado, sumala sa Nehemias 13 versikulo 19 ug sa Leviticus 23 verse 32. Adunay gamay nga pundok sa katawhan nga nagahandom sa tinuod nga kahayag sa masub-anon nga kasing-kasing. Kini nga gamay nga pundok, nakita ang mga iglesia sa kalibutan, nagpalayo sa kamatuoran ug nagaapil sa kalihukan sa kalibutan. Ang kalahian tali ni ining duha ka klase sa katawhan magaanam-anam ug kadako. Hantod kini mo resulta sa pagsipirar. Ang panahon mo abot nga katong nahigugma gayud sa Dios.
dili na magapabilin kauban ni adtong nahigugma sa kalibutanong hudyaka o kalipay inay mahigugma sa Dios ug adunay porma sa pagka-Dios nun apan gilimod ang gahom niini. 2 Timothy 3 verse 5. Ang pinadayag nagapuntarya sa panahon nga pinaagi sa pagsalikway sa warning sa Revelation 14:6-12. Ang simbahan nga Laodicea makaabot sa kondisyon nga gitagna sa ikaduhang anghel ug katong mga katawhan sa Dios nga naa pa sa kalibog sa Babilonia pagkatawgon sa pagseparar gikan kaniya. Kini nga mensahe mao ang katapusang pagtawag sa kaluoy sa Dios ug sa dihang katong dili motuo sa kamatuoran ug naglingaw-lingaw sa dili matarong nga binuhatan. Pasagdan sila sa Dios nga modawat og kalibog ug kini mo resulta nga sila motuo sa bakak. 2 Thessalonians 2 verse 3-10. Unsay mahitabo sa mga tao nga nagsusi sa kamatuoran samtang ang kahayag sa kamatuoran mosidlak andam ilang kasing-kasing mudawat niini ug ang tanang katawhan sa Dios nga naa pa sa kalibog sa Babilonia maminaw sa tingog nga nagaingon, gawas kamo kaniya akong mga katawhan. Revelation 18 verse 4. Mugawas ba kita? Hinaot oo atong tubag. Mao kini ang akong pag-ampo. Daghang salamat.